Agosto 2, Biyernes, karong adlaw, mao na kini ang itsura sa 1.6 billion nga Maa-MAGTUOD flyover project. Daghan ang nagpangutana nganong dugay na human ng proyekto. Sumala sa Dpwh-Xi, upat sa 11 kaspan pa lang ang nasemento. Unsa ang nagpaluyo nganong nalangay ang proyekto nga angayan unta nga mahuman kini natong tuig 2023. Atong paminawon ang pagpasabot sa Dpwh ug nganong nadilatar ang proyekto ug nganong dili matubag-tubag sa mga hingtungdang ahensya ang nagkataas nga traffic matag adlaw nga atong agian. Sa karon substantially nahuman nato is at 77%. No, so ang concentration sa atong trabaho karon is dito na sa superstructure mismo or dito na sa taas. Ang Maa-MAGTUOD flyover gipunduhan og 1.6 billion nga gisugdan niadtong tuig 2021 nga unta mahuman niadtong tuig 2023. Apan ang problema sa road right-of-way nahimong babag sa implementasyon sa proyekto sumala sa Department of Public Works and Highways. Kini tungod kay dunay 35 ka mga tag-iya sa propiedad nga gikinahanglan mohatag sa pagtugot nga gamiton sa gobyerno ang ilang yuta alang sa proyekto ug kinahanglang bayaran sila sa gobyerno kay gigamit ang ilang mga luna. Sa 35 ka mga nag-iya og yuta, 19 pa lang ang mihatag sa ilang pagtugot ug nabayaran sa Dpwh. Samtang andam na ang gobyerno nga mobayad sa mga propiedad nga naigo. Pero katong mga nangabili na katong wala pa nato na settle, maotong dito sa atuang approach. So dito na side. Pero kining diri sa makita ninyo diri sa immediate nato na location, kani sila waiting for appraisal na lang ang uban ug ang uban na bayra na. Daghan ang napangutana. Pila ba day katawo nagtrabaho nga murag hinay man kayo ang dagan sa proyekto. Naabdan sa Newsline team ang foreman ug iyang gisaysay kanamo ngang ilang trabaho. Tuloy-tuloy na gid ma'am kay sige naman magtao og girder ma'am, nakapreparasyon naman tanan ma'am. Ya pag tao og girder sundon mo na og slab. 8 hours may katrabaho ma'am. Sa kadugay sa proyekto, dili na usab maihap ang mga motorista nga nang himaraot ug nasuko sa mga trabahante. Syagitan sila, pakitan og dirty finger ug halos kada adlaw nga giyaw-yawan. Siyempre, murag masuko kay wala kitindi sa mga. Di na may singgitan, pero normal na ma'am, bulihon ta nila kay usa kasabot sa trabaho. Kung gidawat na lang sa mga trabahante ang kasuko sa publiko sa dilatar nga proyekto, gipasalig sa Dpwh nga dunay pondo ang proyekto, daghan na kayong nagpangutana. Akong diretsyong ipangutana ang Dpwh. Si Dpwh because of this project. Ano ba yung panawagan mo sa mga tao na hindi nakakaintindi sa ganap ng proyekto? People have to understand the struggles that we went through para ma-implement lang ng project. So limited kayo ng atong working space, so that's why we really have to settle the road right of way first aron makalihok mi. So usa na sa major concern nato katong nagasugod pa lang ta. Kaya ang pinaka-critical man na trabaho diri sa pagbuhat aning flyover isang substructure. No, so we have big equipment na working and then we need a bigger space. That's why medyo na-delay ta sa ato ang implementation. It's because we need a bigger working space and that can only be done if nasettle na nato ang ato ang problema sa road right of way. Kung atong tuhuan ng Department of Public Works and Highways, karong bulan sa Nobyembre 2024 kun sulod sa 3 ka bulan, mahuman ang superstructure. Pasabot ang tulay sa ibabaw, apan wala pa'y klarong tubag kung kano sa mahuman ang sa ubos kay duna pa'y 16 ka mga tag-iya sa yuta nga wala mohatag sa ilang pagtugot nga ibaligya sa gobyerno ang ilang luna nga maigo sa proyekto. Ang dili paghatag sa mga tag-iya og yuta sa ilang luna alang sa proyekto maong pinakadakong hagit ug babag sa katumanan sa 1.6 billion nga Maa-MAGTUOD flyover. Ug sama ninyo, kami usab nagpangutana nganuman nga wala gipaspasan og atiman ang issue sa road right of way aron wala nay mag-antos ug wala nay masuko nga mga motorista. Edit Kaduay News and Philippines, stay safe.